Sibiyahan sa RPN, Radio Philippines Network Incorporated, ang maumaong teleradyo dinhi sa amihanang Mindanao. Sa kanunay ang among dakong pagpasalamat sa inyong makanunayong pagsunod o pagsuporta sa mga programa niini nga tiunay, kasaligan, makahuluganon o mahigalaong na serbisyo sa tanan. Sa matag adlaw inyo makita ang Sibiyahan sa RPN sa Channel 5 sa Cable TV ug madunggan sa DXKO 13 sa Sigay Utso sa AM Band. Mas gipalapdan pa karon kay makita na ang mga programa sa Facebook page sa DXKO Studio ug sa RPN DXKO. Adunay audio live streaming sa website sa rpnradio.com/dxko-studio na nagpasabot nga pwede madunggan ang atong pagsibya sa musunod nga mga provincial stations nationwide: RPN Iriga, RPN Dipolog, RPN Cebu, RPN Baguio, RPN Pagadian, RPN General Santos, RPN Bacolod, RPN Davao, RPN Zamboanga, RPN Surigao, RPN Batak ug RPN Cagayan de Oro. RPN DXKO Teleradyo, ang Radyo Ronda dinhi sa amihanang Mindanao, sakop sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang mosunod nga programa binayran, bisan unsa nga hunahuna og opinyon nga malitok sa nagdumala niini, iya ra kini ug walay labot ang istasyon. Bisan ang baruganan nga ipadayag sa nagdumala sa mosunod nga programa, wa magpasabot nga mausab kini ang gibarugan sa tagdumala niini nga Sibiyahan. Daghang salamat. Pasalamat kami sa kinabuhing gihatag kanamo, sa kalipay nga among gipati, sa among pag-ampo kinuodungga kami. Salamat, salamat Ginoo, walay sukod imong kaayo. Salamat, salamat Ginoo, walay sukod imong kaayo. Walay pagmahay Ginoo sa among pagsalig kanimo, ang kalipay ug among kasakit gihalad kanimo, Ginoo dawata kami. Salamat, salamat Ginoo, walay sukod imong kaayo. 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 Sa kanun, amo ang daong pagtao o pagyukbo sa amahan sa lalawigan, Governor BAMBI EMANO, sa ato ang mga board members ni Aliyah present karon, sa ato ang Provincial Administrator, Attorney Jocelyn Lord, sa ato ang Assistant Provincial Administrator, Ma'am Caroline T. Kaidi, atong mga miyembro sa Misamis Oriental Department Head Association o sa atong mga ADs o hospital na Uban. Ang
Production and Management kung PDR. Sukad milingkod si Gobernador BAMBI EMANO niya tuig 2013, ubay-ubay na nga mga programa o proyekto ang iyang napatuman sa probinsya sa Misamis Oriental. Ang iyang administrasyon nakasentro sa gitawag og 8 pillars of governance, gilangkuban kini sa environment, infrastructure, education, agriculture, health, transportation, cooperative, o peace and order. Diin maoy mga sanga sa iyang flagship project ang pagpalambo sa turismo sa Misamis Oriental. Sa nahabiling mga adlaw sa gobernador sa Kapitolyo, tinguha sa amahan sa probinsya, nakahinusgan ang natad sa turismo sa lalawigan. Sanglit nagtuo siya nga kini ang yawi aron makabot sa Misamis Oriental ang kalambuan sa ekonomiya. Sa flagship project sa gobernador nga pagpalambo sa turismo, nataw ang Kuyamis Festival nga gisugdan 7 ka tuig na ang milabay. Ang maong okasyon, miagmi og daghang lokal ug langyawng turista sa lalawigan nga buot mo bisita sa mga tourist destination sa kalungsuran human kini maila sa tibok kalibutan. Dinhi na naila ang hashtag #ExploreMisOr. Naila usab ang probinsya tungod sa malampuson nga pag-host sa National Convention sa 19th Association of Tourism Officers of the Philippines duha ka tuig na ang milabay. Tungod sa mga paningkamot sa atong halangdon nga gobernador, naila na karon ang Misamis Oriental isip Best Tourism-Oriented Local Government Unit sa tibok nasod base sa pasidungog nga nadawat niadtong tuig 2019. Gawas ni ini, usa ka special recognition sub ang nadawat sa lalawigan human malakip sa top 16 sa 2019 Most Business-Friendly LGU provincial level. Kung napad sa agrikultura ang hisgutan, ubay-ubay na nga mga hinabang ang natunol sa Kapitolyo, pinaagi sa Provincial Agriculture Office sa pamunuan ni Jose Apollo Pacamalan ngadto sa mga mag-uuma sa nagkalain-laing kalungsuran labi pa ning panahon sa pandemya. Dunay pagpanghatag og mga binhi, mga sinakong bugas, mais, butanon, fertilizers, cash assistance, mga similyas sa lubi ug daghan pa. Sigon ni Mr. Pacamalan, kapin kun kulang 4.5 million pesos ang katidad sa natunol nila nga hinabang sa mga mag-uuma sa lalawigan.
Ako, susutungan ako para sa panunumpa sa nasudnong bandila. Ako, Pilipino, Ako Pilipino, kinasingkasing nanumpa kinasingkasing manumpa sa bandila sa Pilipinas. sa bandila sa Pilipinas, Natimaan sa nasud nga timaan sa nasod, na dunay dungog, nga adunay dungog, hustisya o kagawasan. hustisya o kagawasan, Nagipaliyog sa katilingban, magipalihok sa katilingban, na Diyos nun, nga Diyos nun, kinayanon, kinayahanon, tawhanon, tawhanon, o nasudnon. og nasudnon. Kayo pataas balik sa tuwa kamot ug sulod kamo kanako alang sa panumpa sa mga sa kagamhanan. Ako mawo sa kagamhanan, Ako mo sa agamanan, akong kakuhan nga magalagad ng tidanon ug malinaw. akong kakuhan nga mag-alagad nga matinud-anon ug malinawon. Tungod niini, Tungod niini, sa iyo ako mosulod sa trabaho. sa iyo ako mosulod sa trabaho, Ug kung kinahanglan, ug kung kinahanglan, dugangan ko ang mga oras sa trabaho. dugangan ko ang mga oras sa trabaho. Walagad ako nga ginahuron ug sa walay paglangan. Malagad ako nga matinahuron ug sa walay paglangan. Akong ampingan ang mga gamit ug kaptangan sa kagamhanan. Akong ampingan ang mga gamit ug kaptangan sa agamhanan. Himon kong makiangayon ug makatarunganon. Ingon ko makiangayon ug makatarunganon. Ang akong pagabi-abi sa kanang muduol sa among buhatan. Among pagabi-abi sa tanan nga duol sa among buhatan. Musulti ako bahin sa kahihiyan, Mosulti ako bahin sa kaywian. ug supak sa balawod ug mga abuso. Usupak sa balaod ug mga abuso. Dili ako mudawat sa suhol ug kwarta, Dili ako madawat sa suhol o kwarta. dili na ako gamiton ang akong katungdanan Dili na ako gamiton ng akong katungdanan para sa kagalingon na akong kaayuhan. alang sa kaugalingon akong kaayuhan. Maningkamot ako na madugangan ang akong kahibalo Ningkamot ako maudugangan ang akong kahibalo ug buhaton ko taman sa akong mahimo. ug buhaton ko taman sa akong mahimo. Aron ang gintang sa pagserbisyo sa lalawigan, Aron ang gintang pagserbisyo sa lalawigan. padayon nga papalambo. Padayon nga mapalambo. Tungod kay mamumuo ako sa kagamhanan, Tungod kayo mo ako sa agamhanan, akong kakuhan ang tinuray na pag-alagad sa katawan. akong kakuha ng tinuray nga pag-alagad sa katawan. Ako ug ang akong kauban nga mamumuo, Ako mga kauban mamumuo. kinahanglan nga maglantaw sa malambuon Kinahanglan nga magalantaw sa malambuon o malinawon nga nasod sa Pilipinas. ug malinawon nga nasod sa Pilipinas. O katubangan ka natong tanan, Matubangan ka natong tanan, singkasing ako mo sa anining tanan. kasing-kasing ako nga musaad ni ining tanan. Sa amihan ang dapit, Lingutang Mindanao, may tulo kalungsod, duha kadakbayan, syudad sa Ingo ug syudad sa El Salvador, mao ang lalawigan. Imong sabakan, natao ang katawan, dungan mga bantugan ug daghang kugian, ang imong kabukiran, patag ug lapyaan, kini among ampingan. Misamis Oriental ang lalawigan, Misamis Oriental, ikaw ang mahal ng yuta sa among mga ginikanan kang batala na bulahan. Misamis Oriental ang lalawigan, Misamis Oriental, ikaw ang mahal ng yuta sa among mga ginikanan kang batala na bulahan. Kang batala na bulahan. Uy, ang bilat siyang inaawa.
Tingkamot yun daw niya, sut-sut niya oh. Corona. Kapilya na dyan? Balay mo nagtut-tut niya awa. Ay naku, corona, bakit okay ka? Virus man o virus ang tawag sa'yo, sino ka ba? Ang daming corona, kay Pia lang at Catriona. Kaya sa universe lumayas ka. Corona, babay na, di ka namin bet sa earth. Corona, babay na, nakakatsaka ka ng life. Corona, babay na, nakakasira ka ng rampa. Corona, babay na, mag-feral walk ka na. Corona, babay na. Corona, babay na. Wash your hands, mga brothers and sisters. Don't touch your mouth and your eyes, pati ang nose. Don't dial ha. Stay sa house, mag-quarantine. Lockdown ka muna, wag rumamba. For now, yung safe and healthy, ang tunay na maganda. Ay naku, corona, bakit okay ka? Virus man o virus ang tawag sa'yo, sino ka ba? Ang daming corona, kay Pia at Catriona. Kaya sa universe lumayas ka. Corona, babay na, di ka namin bet sa earth. Corona, babay na, nakakatsaka ka ng life. Corona, babay na, nakakasira ka ng rampa. Corona, babay na, mag-feral walk ka na. Corona, babay na. Corona, babay na. Corona, babay na. Corona, babay na. Coronavirus, bye-bye. That's nice. The Very Honorable Good Governor of the Province of Misamis Oriental, Governor BAMBI EMANO, Board Member Nancy Magos, other board members who are with us, Board Member Boboy Sabal, I saw a while ago, and the hospitals of the Misamis Oriental Provincial Hospitals. Now, let me give you first, Board Member Erico is also with us. Now, first of all, let me give you an update of what transpired during the weekend at the Provincial Health Office. First of all, let me inform you that we have 902 cases of dengue today, and that is less than 1,000 of what we had last year. So we were up to about 1,900 to this month today, to this day today of last year. So we're less than 1,000 today. Now, with regards to our polio vaccination also, we have vaccinated already 318 children out of the 393 projected population. So we are now about 95%, which is the goal of the Department of Health given to the province of Misamis Oriental. We are now about 95% already. So that is what we got. And then for the COVID cases, we already have 47 cases in the province of Misamis Oriental. And as what I've been telling you, this is already a pandemic. So, dili tagakakurat kung ingon sila na nasa bago ng LSI, ROF, or we may have another local transmission. So, ato ka nang gabantayan tanan. And isa pa, let me inform the hospitals that especially the staff of the hospitals, akong isulti kaninyo, you wait for what the chief of the hospital will tell you. Now, remember this, the decisions of the chief of the hospital is also the decision of our very honorable good governor of the province of Misamis Oriental, Governor BAMBI EMANO. That's why dili ko gusto nga kadungog sa inyo nga dito nagpanik kamo una. Remember this, we are from the health sector of this provincial capital. That's why we need not panic. We know what to do.
We have protected ourselves. We know how, we know the next things. We know the guidelines. We know the protocols. That's why maingaw ko kaninyong tanan, labi na sa hospitals, nga dili kamo magpanic. You wait for what your chief of hospital will tell you. They're always in contact with us, with me, and the very honorable good governor of the province of Misamis Oriental, Governor BAMBI EMANO. Now, with regards to the cases that we have today, as what I have said, we have 47 already. Ang kanang duha, ganinang kadlaw na nagipadala sa amo. So, muna ang nakabot na tag 47, bisan kadlaw, 24 hours nagtrabaho ang gapang kuan sa atong COVID testing din sa probinsya sa Misamis Oriental o sa Cagayan de Oro. So, that's why they nadugay or dili sa siguro nadugay kanang nagabidaan sila pagpadala. That's why we have 47 cases which we have not yet reported to everybody. Now, these are cases of ROF and LSIs, and that is munang ingon ko sa inyo kaganina nga you wait for any statement also from the very honorable good governor o unsay mahitabo, because until today we are still protected. And I tell you this, nga dili kita maminaw sa tabi-tabi, and as what I have been emphasizing to you, let our very good governor, Governor BAMBI EMANO, tell us what to do next if there is going to be a transmission, or there is going to be, if we are all contaminated already. So, listen to the governor, don't listen to anybody else's, because our very honorable good governor is always updated on what is happening to the province of Misamis Oriental. So, mo ko na po isulti kaninyo, dili pa itong Biyernes, ngayon na sa dakong gitawgan dito sa akong pisina, kay na usa ka empleyado nga taga-health pagayod, nga nagpadala-padala niya itong sulat. So, let me remind all of you, I did not make any statement, the governor did not make any statement, then do not dili mo tuo sa ila. Because, again, let me remind all of you, it should come from the very good governor of the province of Misamis Oriental, Governor BAMBI EMANO. So for all the workers of the hospital, I remind you again, especially that of the Misamis Oriental Provincial Hospital, Balingasag, follow what your chief of hospital is telling you. So again, I demand that from all of you today, that you have to follow the chief of the hospital, because as what I have said a while ago, the decision is the decision of the governor. Muna ko ingon sa inyo, dili kay magpalaban kita bisan kinsa, because you have your chief of your hospital there, o isa pa gyud nga dili ta magsalig kay siyagi kuan gi-recommend ni kuan gi-recommend, walay gi-recommend ni kuan because this is virus. This is a pandemic today. That's why you just have to follow what your chief of hospital is telling you, what the governor is telling all of us. So, kaninyong tanan, daghang salamat ug mayong buntag. Thank you so much, our Chief of Provincial Health Officer, at the same time our Chief sa ato ang Provincial IATF, Dr. Jerry Kalingasan. Kanatong tanan mga buntag, halaman na sa atong halandong Gobernador. We have with us here our spokesperson of the IATF, Attorney Jeffrey Saclot, Board Member Nancy Madhus, and of course our Nutrition Health Officer, OIC in charge, Ma'am Tess Gomez. And we have also with us our board member, Board Buboy Sabar, board member Wayne Militante, and of course, board member Eric Ko, sa atong mga ulo sa departamento, ug tanan nag-uban kanato karong buntaga mayong buntag.
Good morning, ayan. It's a Monday and we should be alive and energetic. So karong buntaga unsay hitabo, no? Nasayod kita, July is our nutrition month celebration and bisan pa man nga taliwalan ini nga atong pandemya nga giagian karon adun Hapon ginagmay nga celebration nga atong pagkabuhaton pinagilining virtual. So karong buntaga maghatag og briefer and message sa mahitabo karong adlaw. I'd like to give to you our OIC Nutrition Division, Ms. Marites Gomez. Ma'am? My respect to our very workaholic governor, SGLG Governor BAMBI EMANO, and to the honorable members of the board na properly acknowledged earlier by Ma'am Lalang, and of course to Dr. Jerry Calingas, and again to Attorney Jeff, and to the members of the MODHA, headed by Attorney Jocelyn Lord Mateo, and sa akong mga fellow workers sa provincial capital. The nutrition month that we have been in the past 45 years is mandated under Presidential Decree 491. So in Section 7, the decree states that the month of July is designated as a nutrition month. So that's why we are celebrating the nutrition month. This year is the 46th nutrition month. But since tungod aning pandemic, dili man ta makahold og big event like we used to do, Gov. So we propose for a very simple Nutrition Month culmination and awarding ceremonies. And thank you, Governor, for approving this very simple Nutrition Month celebration. And this year's theme, medyo gapamikil ni sa ako, Gov, ang theme. Batang Pinoy, sana tol. Iwas stunting, sama all. Iwas all din sa COVID-19. Actually, ang iwas all din sa COVID-19 is a sub-theme because the community quarantine and this pandemic is still ongoing. So, allow me to mention Governor BAMBI. Now, among the 5 provinces in Region 10, ang Misamis Oriental ang pinaka-ubos sa tanang indicator. So, sa tanang indicator, sa underweight, labaw na gid sa stunting, sa wasting o sa overweight and obesity. Kalo sa Diyos, ang Misamis Oriental ang pinakaubos sa Region 10 sa kanang upat ka indicator. So, going back, we are celebrating the 46th Nutrition Month culmination and awarding ceremonies. Natay tulo lagid ka activities, Gov, to highlight the month-long celebration. And please allow me to mention too many to mention. The members of the Provincial Nutrition Committee, of course, headed by you, Gov, and Vice Chair, si Honorable Board Member Nancy Madhos. Sa tanang itabang, Gov, we have si Mr. Jose Apollo ay pakamalan, sa katotong mga pinakbit na veggies distribution, and to ensure the food security sa Misamis Oriental, and that explains why niubos gid ang nikunhod gid ang atong mga prevalence sa upat ka indicator sa underweight, sa stunting, sa wasting, sa overweight and obesity. And then allow me to mention Attorney Joy Mateo tungod sa pagpa-approve na mo ani Gov nga madayon gid ning atong 46 Nutrition Month culmination and awarding ceremonies. Attorney Iris Virtudes, Ma'am Carol Dean Kaedik, of course Ma'am Marilu Rivera and her staff. Allow me to mention Ma'am Bibing Baliton, kay one of my mentors, Gov, aning sa Nutrition Month ng mga culmination. And then to Sir Vilon and his staff,
for facilitating para sa atong cash award gov, and then of course to Dr. Jerry Kalingasan sa iyang suporta aning atong nutrition month, and then sa imong pag-approve gov sa atong gipropose nga katong 13 ka municipalities nga ni qualify for the consistent decrease in the prevalence of stunting for 3 years from 2017, 2018 to 2019. Yes, Gov, natay tulo ka 13 ka municipalities. And then, please allow me to mention, particularly acknowledge our barangay nutrition scholars together with our BHWs. Kay sila magid ang naning kamot gov dito sa field para mukunhod ang katong mga indicator nato sa malnutrition. Maraming salamat gov. And thank you again. Thank you for your support. Thank you so much, Ma'am Tess Gomez. It's good news for the province of Misamis Oriental. So, pinakaubos, no? As to underweight, stunting, wasting, and overweight or obesity. Pinakaubos gayud among the 5 regions ang Misamis Oriental. Congratulations! Another round of applause for Misamis Oriental. Ayan. And this time, para sa iyahang message of support, I'd like to give to you the board member of the 2nd District, the chairwoman of the Committee on Health and Sanitation, Honorable Nancy Madhus. Thank you very much, Ma'am Lalang, to our Governor, active, very supportive, buutan, ulitaw, Governor BAMBI EMANO. Ug ingon man usab kang Dr. Jerry Kalingasan, kang Attorney Jeff, kang Ma'am Tess, ug ingon man sa akong mga kauban nga mga board members nga naa karon si Wayne, Board Member Wayne, Board Member Buboy, o Board Member Erico, sa atong mudha o sa atong tanan nga mga kauban sa Kapitulyo ug sa tanang katawhan sa Misamis Oriental maayong buntag. Malipayon kami nga niya kami karong buntaga uban usab kang Ma'am Tess, ang asawa ni Richard Gomez, aron sa pag-celebrate sa atong Nutrition Month. Gani man pagsulti niya nga gusto siya mohatag unta matagaan og incentive ang ato ang mga lungsod, 13 ka lungsod nga nagpakita gayud sa indicator sa ato ang less prevalence para nga ang atong mga nutrisyon sa atong mga kabataan maayo gayud sa probinsya. Muna nga napasalamat kaming Governor BAMBI EMANO nga naay cash incentive apan dili lamang tungod kana sa cash fulfillment sa atong mga BNS, sa atong mga BHW nga naglihok para sa kayuhan sa atong mga kabataan. O sa July naghimo sab kami og resolution aron sa paghatag og recognition sa 13 municipalities. So atong panghinaot nga unta mapadayon pagpalambo ang panglawas sa katauhan sa Misamis Oriental. Kung unsa mga programa ni Governor BAMBI EMANO ang sangguniang panlalawigan hugot nga mosuporta niini. Daghang salamat ug maayong buntag kaming tanan. Thank you, Board Nancy Madus and Chairwoman sa Committee on Health and Sanitation. And karong buntaga, the giving of certificate of recognition, 10,000 worth of cash to the 13 municipalities who has consistent decrease in stunting. So, stunting, it's impaired growth and development. So, katong na ay poor nutrition, pareha siguro matubo kay malnourished. So, for the past 3 years, no, Gov, allow me to mention ang mga lungsod nga naghatag o nag-contribute ni ining mga kuan. But in a little while, ato nang i-mention kanimo Gov ang kaning certificate of recognition. Before that is the ceremonial turnover Montes of the 80 steel wheel worth 202,500 pesos to the different barangays. No? Okay, for the 80, no? So, it's the steel wheel mo kami ang gagamitin na sa dimension ni Montes kaganiha ang pagsukod sa height sa ating mga kabatanunan. Ayan. So, dugang nga gamit alang sa atong in-laws, no, sa matag lungsod. Ayan, you're seeing there, you're holding the steel wheel, no, ceremonial turnover, pero 80 ka na kabuok Montes, no? No, worth 202,500 pesos sa atong nagkalain-lain, ha?
barangay. Congratulations sa atong nagkalain-lain barangay. And this time, as I have mentioned, for the past 3 years, ang nakakontribute gabi ini nga ng ubos ang Misamis Oriental sa stunting. Allow me to mention again, we have Claveria 69.23%. Palapakansad natin, no? Pagpaningkamot sa matag. Lungsod, Balingwan, 51.15%. So, kita ninyo, the ceremonial, ayan, the plaque of recognition plus the cash award. 3, Sugbungkugon. Balingwan pa ta. Balingwan, 51.15% ka na. Wow! Then, we have Sugbungkugon, 45%. Then, Salay, 42.86% decrease. Alay, 42. Then, we have Lagumulong, 34.21%. Wow. Then, we have Alubihid, 31.29%. Oh. Consistent, no? Kilugitan, 30.77% decrease. Naawan, 30.77% decrease. Oh, the M now. Yay, congratulations. Richie Ann. Hello, ma'am. Good morning. Then we have, yay, Upol, 30%. Oh, yes, so pabor-pabor. Then we have Binowangan, 21.62%. Yan. Yes, Ma'am Lorna Paloma. Ma'am Lorna Paloma, good morning. Then we have Tagulwan, 20.87%. Okay. Then Balingmasag, 8.82%. And finally, the 13th, Villanueva, 8.14%. Congratulations! A round of applause for the 10,000 worth of cash and the certificate of recognition. Ayan. Then this time, maghahatag o mensahe ka natong tanan ang magrepresentar sa MNOW gikan sa kini siya ang MNOW's League President, Ms. Zigrid Pinky de la Cruz. Ma'am? Good morning, everyone. Morning. On behalf of the EMANO of Misamis Oriental, our heartfelt thanks to the Provincial Nutrition Office, headed by Ms. Marites Gomez, sa tanan pod nga mga legislative at executive nga kanunay gasuporta sa programa sa nutrisyon. But most of all, sa atong mahal nga Gobernador nga dili gyud gapapuyan sa pagsuporta sa tanang programa sa nutrisyon. Sa mga imnaws, let's challenge ourselves nga maka-achieve ta og healthy, productive, loving, and law-abiding citizen na binagyod sa mga gagmayng bata, which I believe they are the hope of tomorrow. Panunay gyud ang atong suporta sa programa sa nutrisyon o sa Department of Health o sa uban pa nga mga programa nga makahatag dakong epekto, maayong epekto sa maayong panglawas para sa kaugmaon sa atong mga gagmayng bata o mga Well done, Mrs. Richard. Once again, daghang salamat, Gobernador, sa iyong tunay nga pagtabang o suporta, dili lamang sa probinsya, dili sa tanang munisipyo o mga kabaranggayan, dili sa atong Misamis Oriental. Salamat. Wow, thank you so much. Ma'am Pinky de la Cruz, the MNOW's League President. And karon na bahina, tumagkay dako og kontribusyon ng atong mga MNOW. Ang yan sab, no? Bisag sa ginagmay matagaan og recognition o pahalitay. The ceremony turned over the second quarter honoraria to the 561 BNS worth tumataginting na 1,683,000 pesos. Ayan. So, makita ninyo ang paghatag niya na at turnover ka na dayon ng mga test, no? It's 3,000 each, no? 1,000 per month. Sa BNS? 1,000 per month. So, 1,000 per month, that's equivalent to 3,000 kay tulo ka bulan. Wow! Congratulations! Another round of applause!
nagpahalipay sa ato ang on-field no ng mga BNS no ug mga MNAW gayud sa pagtabang para mukunhod ang ato ang malnutrition. Very good. And agi usab og paghatag sa iyahang pasalamat mensahe ang BNS Federation President Ma'am Poribel Talaro. Ma'am, Malambong buntag sa tanan, kinabinang kanimo Gobernador BAMBI EMANO, kaming mga BNS sa Misamis Oriental, mapasalamaton sa imong andayon support kanamo. Kinabinang nga imo na sa dirilis ang among second quarter honorario. Malako na kayong tabang kanamo. Bisan pa man sa mga kakulian, apan nasulbad ra sa tabang sa labawang makakagamo. Daghang salamat po! Kung kalamisan ka, senior ka! wow, thank you so much. Mao ka to ang BNS Federation President Ma'am Poribel Talaro. Congratulations sa ato ang Nutrition Office sa pagpaningkamot ni Ma'am Tess Gomez. And aming bahina matag Lunes unsa bagid ang ato mga accomplishment sa mga nilabay adlaw. So among hatag diya kanina video presentation on last week's accomplishment report. Roll video please. The 15th virtual flag raising ceremony was held on Monday, July 20, 2020. The said activity was hosted by the Provincial Engineering Office through its head engineer Mario Batar. On that day, Dr. Jerry Kalingasan, in his weekly COVID update to Capital employees, underscored empowerment and individual responsibility as the modified general community quarantine in the province remain in effect. Being in the midst of this pandemic makes us realize that a lot of the seemingly normal things we used to have or do should not be taken for granted. Even Governor BAMBI EMANO himself adheres to the mandate of health officials. It may sound inconvenient, but it is a social responsibility we should all take seriously. This means that capital workers and employees need to follow strict health safety protocols, such as wearing of the face mask at all times, washing of hands, observing social distancing, and proper cough etiquette. After being put on hold due to the COVID-19 pandemic, the Provincial Health Office has resumed its Sabayang Tatak Kontra Polio campaign to combat the polio virus outbreak in the Philippines. Dr. Jerry Kalingasan stressed, polio outbreak is not over, so it is critical that health centers continue this life-saving work of immunizing children below 5 years old against this weakening disease, but also interrupt the transmission during a pandemic. PHO, together with the barangay health workers, is now in its 4th round of giving polio drops to children in Misamis Oriental. Governor EMANO urged all local government units, parents and caregivers to protect their children and communities from polio by participating in the synchronized immunization in the province. Also on that day, Monday, the commander of the 1st Provincial Mobile Force Company of the Philippine National Police, stationed in the municipality of Villanueva, paid a courtesy call to the Governor of Misamis Oriental, Lieutenant Colonel Hermes Valcorza Parnes, expressed his gratitude to Governor BAMBI EMANO for all the support his administration had given to the Mobile Forces Company. The governor, in return, is hoping for a more vibrant police operations for a better law and order situation in Misamis Oriental. He assured Colonel Parnes that the capital is ready to provide assistance to the police force so long as the people of Misamis Oriental and those economically potential LGUs are well protected and secured. In fact, active personnels from PDRRMO through Fernando Vincent D. Jr. can also assist the needs of the police when necessary.
On Tuesday, July 21, 2020, the Provincial Veterinary Office headed by Dr. Benjamin Resma conducted inspection at the quarantine checkpoint in Magsaysay, Misamis Oriental. Dr. Resma wants to make sure that his men has tightened its food security measures to ensure the health of the public and livestock in the province. PVET is on alert for the strict implementation of veterinary quarantine procedures in coordination with the PNP. Moreover, the office is also looking at the possibility of a disinfection misting equipment to spray cars and trucks entering the borders of Misamis Oriental as a way of strengthening their biosecurity measures. Wednesday, July 22, 2020, Governor BAMBI EMANO in his regular Wednesday radio program streamed live over RPN DXKO extend his felicitations to Archbishop Jose Araneta Cabantan on his appointment being the new Archbishop of this province, Cagayan de Oro and Camiguin. Bishop Cabantan was born in Lagonglong, Misamis Oriental on June 19, 1957. In this regard, the diocese will celebrate on August 28, 2020, Feast Day of Saint Augustine, patron saint of Cagayan de Oro, the installation of Archbishop Cabantan, adding that only a few people will be able to attend the event due to the pandemic. Also on that day, a virtual academic conference or colloquium attended by 7 provincial governors in the country was held. In cooperation with Zuelig Family Foundation, the Department of Health, and United States Agency for International Development or USAID, the Provincial Leadership and Governance Program or PLGP was conducted, which aims to enhance the health leadership competencies of the provincial health team so that they may be able to provide a responsive hospital system and be able to integrate the delivery of health care in the province in order to meet the desired health outcomes, particularly for the poor. During the presentation, Governor BAMBI EMANO cited the great strides done by Misamis Oriental with the efforts geared towards addressing health problems, particularly among the poor. This has been achieved by strengthening systems to improve the health of the province's most vulnerable population. Governor BAMBI exhibited the crucial role of Misamis Oriental Care System or MIS-OR Cares in attending to the needs of the less fortunate since 2013 that has catered 450,000 Misamisnants aside from the no balance billing policy from PhilHealth. Also happening on that day, Wednesday, was the virtual local school board executive meeting. During the activity, the Department of Information and Communications Technology, through Engineer Mark Templa, presented the agency's plans and programs for Misamis Oriental. DICT aims to rapidly transform all municipal and city halls to become digital by providing access to internet connectivity. They also aim to provide free Wi-Fi to all 13 public hospitals and to the 42 public elementary schools and 24 public high schools. Moreover, DICT also aims in providing free Wi-Fi to the 3 TESDA training centers and the 12 state and local universities and colleges in the province. The proposed 3 schools, elementary and high school in every municipality, to have free Wi-Fi is never a bad idea, but because Governor BAMBI wants all the educational institutions in the whole province to have free access to internet connectivity, together with the Provincial Local School Board or LSB, the province will look into possible solutions to make sure that he can provide the need of internet connection to the students, especially that we are facing a global pandemic. On Thursday, July 23, 2020, the Provincial Social Welfare and Development Office, together with their head, Mr. Junleymar Abella, distributed the second round of assistance to the municipality of Naawan. They handed out additional 500 food packs purposely for residents in the contained area where the first positive case of COVID in their locality was reported.
The aid was again received by the acting municipal vice mayor, SB member Kagawad Alan B. Roa. Also on Thursday, the Provincial Agriculture Office visited the Agro-Forestry Farmers Association of Sitio Camansi to follow up and monitor the farming inputs they have distributed to its IP members at Sitio Camansi, Barangay Banglay in the municipality of Lagunglong. The farming inputs included upland rice, corn, and pinakbet vegetable seedlings. Aside from the monitoring, Agro also distributed another set of seedlings, this time 200 pieces of abaca seedlings, a product of their tissue culture laboratory, 50 pieces of food packs from PSWD, 1 box of foliar spray liquid fertilizer that will supplement the nutrients needed by the plants, and knapsack sprayer. Pagro Chief Jose Apollo Pacamalan said the program aims to provide rice farmers with quality sprayers in fighting insects and pests that continue to threaten their productivity. On Friday, July 24, 2020, the Provincial Veterinary Office donated 10 bags of feeds at 50 kilos each to duck farmers in the municipality of Claveria, Misamis Oriental as part of the PVET's Itikan sa Kalambuan program, which aims to promote duck farming in the province. Duck farmers in the area are beyond thankful for the efforts of Governor BAMBI EMANO, PVET Office Head Dr. Benjamin Resma, and to Linda Texon, the program project head, for the continuous effort to aid them with their needs. It was also on that same day that a team from the Provincial Agriculture Office, headed by no less than its head, Mr. Jose Apollo Pacamalan, went to Malingin, Opol, Misamis Oriental to personally monitor the Bangus Fish Cage project. A small group of fishermen in that area served as beneficiary for the Bangus Grow Out Livelihood Program from Pagro in collaboration with BFAR 10 and DSWD Opol. The project started last July 3, where fishermen received 8,000 fingerlings of bangus and an initial 17 sacks of starter feeds. Pagro aims to monitor the growth of the supply of milkfish or bangus every month in that area. The number of returning overseas Filipino and locally stranded individuals arriving at the Laguindingan Airport and Makabalan Port has swelled to nearly 4,000, citing reports from the Provincial Public Employment Services Office. Since May 25, 2020 up to this time, the provincial government of Misamis Oriental have assisted 777 ROFs, 681 LSIs, while those on board commercial flights reach 2,423. Meanwhile, almost 300 were also billeted at Marian Suites as they wait for their scheduled trips to their home provinces. During this pandemic, Ms. Zorobabel Waberabi said her office faced an unparalleled inflow of new job seekers, but cannot meet with their clients in person due to confinement restrictions. However, PESO is constantly posting job vacancies so that distressed Filipinos can take steps gradually to build their resilience. The good governor is asking each and everyone to embark on this journey to make Misamis Oriental the best that it can be. He urged every person to engage each other in thought, in activities, and by working together. To be innovative, creative, imaginative, and bold. Clearly, Governor BAMBI EMANO wants all employees to perform at its very best. Jinky Rosin, PIO. Thank you so much, PIO and Ma'am Jinky Rosit, for that wonderful presentation of lasting accomplishment. O karon panahon na ang mahinungdanon pagigihapon ang mensahe o syempre pa makahatag inspirasyon kanatong tanan nga lalawigan sa Misamis Oriental. Ang mensahe sa atong halangdong Gobernador, Governor BAMBI EMANO. Thank you very much, Lalang. Maayo nga buntag sa tanan nga uban nato karon. Tuguti ko sa pagpanimbaya sa atong mga membro sa Sangguniang Panlalawigan. Uban ka nato din gyud sa atong buhatan si Board Member Nancy
Dos, ang atong chair sa committee sa Panglawas, o kaganina nagaingon sila nga akong pagpaningkamot. To be honest, dili akong pagpaningkamot. Naningkamot, nakigbisog sa budget, uban sa atong mayoriya sa board member, bisan o gibabagan, bisan o gi-TRO kini sa mga minoridad, pero wala miundang si board member Nancy Madhos sa pagpaningkamot nga makahatag pagyapon ta sa allowances nato sa BNS, apil sa atong mga MNOWs. Thank you very much, board, for joining us today. And niya po din karon ang atong board member, board member Boboy Sabal, pre. Paminaw gayo pre kay dinhi mo makwaon niya dapit sa latter part nganong wala ko makaadto sa bunyag sa imong sa birthday sa akong inaanak na cute ra ba kayo niya sargi kabutang pre. Swerte kayong bata giliwat gid siya mayat giliwat sa imo. Mura gid na pre. And of course, board member Erico, board, karon board wala kasi mong kwarto Naguto na ka board Mura na nagagawas sa I don't know where you are, and thank you, and board member Wayne Militante, no, who was joining us. And salamat pud ko kaya niya ang atong mga kauban nga gikan sa nagkadawang mga lungsod, ang atong mga MNOWs, no, gipanguluhan ni President Zigred de la Cruz, uban ang atong mga BNS nga panguluhan ni Miss Oribel Talarok. Mayong buntag sa inyo, salamat sa pagduyog sa among ika-16 nga virtual flag ceremony. And sukad sa pagsugod sa COVID, wala na mo undanga ug dili maundang ang serbisyo, ang pagpahibalo, labi na ang pagpakayab sa nasudnong bandila nato sa lalawigan kada gid na Lunes. Ang kapaningkamot ni nga bisan sa kadagang nga gimbuhaton nga makaduyog ug makauban gyud kay bililhon kay ni nga panahon kay mao pod ang panahon sa mga announcements. And sa atong gikan sa probinsya, lipay kay ko so that the wife of Richard Gomez, pati yung nagigita ni RB ani, si Marites Gomez, is very active. You know, when we try to find somebody, sa way mi nangita, o kinsay mo puli ang nga posisyon. And atong sa provincial nato nga coordinator sa atong nutritionist, no? And a humble girl, lady, who did not want the position actually, but asked her, could you please help us in the province of Misamis Oriental? Help us, please, ang ma-organize and ma-improve ang health system, labi na ang nutrition sa kabatanunan sa atong probinsya. To be honest, this lady was very apprehensive. Siya, basig dili na ko kaya, dagan kay siya kabalaka. But I, Chief Jerry, Attorney Joy, trusted her. And the trust that he had given her, galuoy sa Diyos, no? Wa gyud daw ni pakyas. In fact, she has been doing very, very well. And she has performed very well to a point of talking to board member Nancy of increasing your honoraria per quarter. The lady I am referring to is no other and no less than Miss Marites Gomez. And i-regards lang din ni kang Richard Gomez sa late. Maluwag. And Task Force Chief Dr. Jerry Kalingasan, sir, I know you're tired, and I know that it is getting heavy. But again, we are very fortunate, and I was never wrong to have chosen you to head our task force or ATF Misamis Oriental. And although very taxing also on his time, but Attorney Jeffrey, no, our spokesperson sa IATF Misamis Oriental, or
task force is doing very well to explain to people, trying to explain the negative, the positive, and the cases that we have in the province. And he has been doing very, very well. Kada matag alauna, no, sa hapon magsugod daw na siya every day pagpaibaw kung unsay kakitabo sa COVID sa Misamis Oriental. If you see the task force in Misamis Oriental, they are helping actually each other. That's why Dr. Jerry can focus on his work because Jeff answers the questions for him, especially sa atong mga friends sa media. And many other activities nga nahagkap kay grabe ang pagtinabang ang labi na sa 11 committees. And yeah, today karon nga Lunes, no, ika-192 nato kaadlaw sa pakigbisog batok sa coronavirus. It has been 192 days since Chief Jerry from January 15 started fighting coronavirus. 192 na hapit na tamag 200 dias sa pagpakigbisog. Kung makita ninyo nga everyday, kakabugat, and 200 dias, and had always been very proud na ang Misamis Oriental pinakauna gyud naglihok batok sa coronavirus din sa atong nasod. While people were thinking, naguna pa sila, tinuod ba ni, basin og fake news ni, makastakod ba ni, Chief Jerry has already been doing, working against coronavirus. O karon pod, Board Nancy, Board Boboy, Board Eric, and Board Wayne, is our 141 days since we started declared state of calamity. 141 na ba? Bugat-bugat na gipod, no? Pag-balance, and had been working. In fact, the chaleco, no? I had worn, see, when we started to the state of calamity, and I have never taken it easy. Once. Yung nalipay lang po ko kay ang atong host, ang PDRRMO, nakita siguro nila nga hugaw na kayo akong chineko, gitagaan ko nilang bag-o ganina. Salamat kayo PDRRMO Jundi, no? And by the way, congratulations sa inyong First of all, let me give you an update of inyong presentation. Might be interesting, might be funny,
but at the same time it was educational, no? And Tiffany, mura og nanay bag-ong career imong bana, pwede rin makeup artist, no? Di sa daw tana ko kang Attorney Jeff, dawaton man pud kuno kapag sa LGBT community. So, no? Kailangan pag giguno nila itong mga butiti ba, mga tambo. No, lang na sa LGBT community. No? Dawaton mga puguno kanila. And thank you, PDR family. We are not yet done. We still have challenges to go that we have to face. And be strong, keep well, no? Especially for the team because again, you are the first responders, no? So thank you sa Chaleco, no? Sa akong bagong Chaleco. Siguro nakita niyo dito di siguro sa kasulti ba nga lagom na to kung Chaleco mo tong itagaanan siguro kung nagbago para lang siguro Okay, Engineer, daghang salamat. Among gikasubo mga kaigsunan, mga kalambo, nindot ang pamahayag ni Gobernador BAMBI EMANO, flag raising karon dito sa Kapitolyo Provincial. Lamang signal sa atong technician, Engineer Wano, nagka-problema ang signal sa internet. Atong sublion, nindot ang pagpasabot sa mga mamumulong sukad paganina hangtod karon si BAMBI EMANO na ang migunit sa microphone. Ang signal sa internet doon nagyoy problema. Taas ang gap mga kalambo, di kayo maklaro ang pagkuha sa istorya, nindot ra ba gyud unta, sorry na lang gyud mga kalambo, kay ang problema di sa internet. So loyo ni ana, pabuto na to engineer, basig maulian ang internet, amo lang puputlo ning atong pagsalot pakiginabi mga kalambo, nining tulumanon Lambo Misamis Oriental, kung ang internet o kung ang signal sa internet mga kalambo, basin ra kung mauli ra sa normal. Pero karong mga gutlua, nagka-problema gyud ang signal sa internet. Hulyo, bulan sa Hulyo kita karon mga kalambo, usas atong nabati kaganina sa mga mamahayag o mamumulong sa Kapitolyo Provincial. Nutrition Month karong bulana mga kalambo, Nutrition Month, Hulyo, no? Nutrition Month, o niya sayod naman ta og unsay buot ipasabot dakong kalihukan kung dunay mga pagsilibrar, paghandom o pagpahanungod nining bulan, dili lang sa bulan sa Hulyo, sa tanang bulan nga dunay pagpahanungod mga kalambo, kumbati ka na alang sa kaayuhan sa katawhan ang mga ahensya o ang mga departamento o opisina mga kalambo. So, bisan pagani ang Sigo BAMBI EMANO sa iyang pamahayag kaganina, mga pasiuna sa wala pa magka-problema ang signal sa internet mga kalambo, doon ay punto alang sa pagpanglantaw alang sa kaayuhan. Pero saon taman lagi nindot biyagyod ang pamahayag sa gobernador kay sayod naman ta
kung dasig ta nga maminaw sa mga head of offices mga kalambo o kay maayo ang pakigpulong, maayo ang ibalita alang sa katawhan sa lalawigan sa Misamis Oriental, labaw na nga gipaabot ang pamahayag ni Gobernador BAMBI EMANO pahitungod o atol sa flag racing. Pero unsaon taman lagi di mapugngan sa gahom sa tao ang signal sa internet, maumangyod ang dunay problema. So atong panginauton nga ang mga ginikanan kalabot sa pagtagad sa mayong panglawas sa kabataan, mga kalambo dili magpaliban, dili magpaulahi luyo nga ang atong mga ginikanan ubay-ubay sab ang ilang mga gimbuhaton sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay. Ang ato sab nga mga kadagkuan sa probinsya pinanguluhan ni BAMBI EMANO mga kalambo, wa sad magpaulahi kung unsa man ang angayan nga idulot ipaabot nga serbisyo ngadto sa katawhan. Luyo mga kalambo nga doon nakitay na sinati nga coronavirus COVID-19 karong tuiga mga kalambo. Sayod naman tan nga niadtong atong paglingkod sa nakalabay nga adlaw mga kalambo, wa gyud magpaulahi ang lalawigan pinanguluhan ni BAMBI EMANO, ni Gobernador BAMBI EMANO mga kalambo, sa unsa man nga angay ipaabot sa katawhan, mahimo nga ang kalihukan kanabang mapugngan ba kanang prevention mga kalambo, mga preventive measures, labi na kay sinati naman sayod naman tantanan nga ang nasod nga Pilipinhon dili lang sa atong nasod, lakip nusab sa uban nga mga nasod sa tibuok kalibutan nga nagaka-problema ni ining COVID-19 mga kalambo. Gani ubay-ubay na ang nakalas, ug ubay-ubay na sab ang naulian, ug ubay-ubay na sab mga kalambo ang natambalan. Pag-ingon ako ubay-ubay ang nakalas, tibuok kalibutan to. Buot na ako ipasabot ang tibuok kalibutan mga kalambo. So ang Pilipinas sa tagsa-tagsa sab nga mga probinsya o mga dakbayan o dinhi sa ato sa lalawigan sa Misamis Oriental mga kalambo sayod ta. Bisan unsang katalagman nga moabot sa mananap. Kay doon naman say katalagman nga miabot sa mga mananaps na kalabay nga mga bulan. O di ba kaha diretso o kaha ngadto sa tao mga kalambo. Pinanguluhan ni BAMBI EMANO uban sa iyang mga kaabag diha sa Kapitolyo Provincial, board member, head of offices, mga kalambo, di sad magpaulahi. O dili maghulat mga kalambo og report nga, sir, mao kana kare, wala na. Gilihok na daan mga kalambo. Ngano man, mao man na ang panagang mga kalambo, kay ang panagang nga maulahi diferensyado, pero kung ang panagang nga mag-una mga kalambo ay labing maayo. Muna'y giingon, mas maayo nga magsubra ang pagpanagana kaysa wa gyoy panagana. Si Gobernador BAMBI EMANO naa ni ana nga punto mga kalambo nga kapanalipdan yun kundo na may muabot nga katalagman. Mahayop man o mataw, sama ni ini karon COVID-19 para ni sa tao. Munang likay, tambag, pahinumdum sa mga health protocol, uban ni Dr. Kalingasan, mga kalambo, o uban sab sa mga board members diha sa atong Kapitolyo Provincial Majority, aron gyud nga maserbisyuhan ang katawhan. Unsay resulta? Bisan kung dunay COVID-19 mga kalambo ang naapil ang Pilipinas, bugong tamas ginahawa. Lalawigan sa Misamis Oriental mga kalambo, sakop sa Region 10, pinakaubos. Dili ta mo ingong wala, pero nindot ang balita kay niya sa pinakaubos mga kalambo. So mao na mga kalambo, atong balikon kaganina, paabot gyud ta. Bisan kamong naminaw sa mga lain-laing sibian sa radyo, mga kalambo, nga among mapaabot ang intuto gyud kung unsay gihisgutan atol sa dunay mga mensahe diha sa flag racing mga kalambo. Engineer Wano, uban ni Engineer Bason, naning kamot mga kalambo. Tagdumala sa RPN mga kalambo, no? Sa tagdumala sa RPN mga kalambo, Ma'am Jane Siruihos, matag karon og niya, maga paningkamot gyud mga kalambo. Nga mapaabot ang programa, ang tanang programa sa kahanginan dinhi sa CBN mga kalambo. So yun na mga kalambo, ang kusog kada bitaw pulong bitaw mga kalambo nga energetic, sige mataan nagkadungog.
Sige ta kadungog anak mga kalambo. Labi nagpanahon sa adlaw sa kampanya atos intiblado sa Bantawan mga kalambo. Ay sige ta kadungog. Inig-introduce sa MC o sa diha mga kalambo. Sige ta kadungog. Kanabang pulong energetic mga kalambo kung atong hanayon sa tukmang pagsabot o paghubad mga kalambo atong ihulagway kanabang dili kapuyon ba? Mao na nga ang atong gobernador energetic mga kalambo si Gob BAMBI EMANO dili na kapuyon pag serbisyos katawhan pero angay na gud ikapoy. Pero gumikan kay ang iyang tumong og tinguha maserbisyuhan ang katawhan alang sa ikahimuot niini dili tong serbisyo nga saad ba dili natural man dunay pasiuna nga sulti parang mahibalo ang tao pero gasunod man ang lihok. Mauna mga kalambo nga bisan gani panahon nga dunay mga biyahidor nga muli locally stranded o si tawag ana gikan ba ka laing nasod ay ang katawhan o ang mga sinaligan sa Kapitolyo Provincial mga kalambo musugat sa airport musugat nga anuman usa na sa makapadasig sa panahon nga dunay katalagman mga kalambo unya pagsugat nga dili matawag nato nga pakaraning nun kung dili kinasing-kasing yun mga kalambo nga pagsugat kay naaman lagi problema sa panglawas pag abot usab sa dunay ipahigayon nga lihok kay dunay balita may tungod na sab sa mananap tong ASF mga kalambo kinasing-kasing usab muadto didto sa mga kalungsuran nga anong maghago sa pag-adto lahi manggudpod mga kalambo nang magdawat sa pagdawat sa report di man nadawtan pero mas intuto tudog yun kung adtuon pod ang lugar mao na ang ginabuhat sa mga kasaligan diha sa Kapitolyo Provincial mga kalambo mabitaw kung atong handumon ang nanglabay katuigan mga kalambo doon na tay footage diri nga atong ipakita nga nakaabot dito sa usa ka hilit nga barangay si Gob BAMBI EMANO, si Gobernador BAMBI EMANO. Mga kalambo, natural, alang-alag mubalik sa agi wa pa makaabot sa lugar nga mo'y tumo nga adtuan. Ay maoy nangunay sa pagmaniho mga kalambo. Tumong og tuyo aron gyud makaabot og arong makita labing maayo mahinabi ang mga katawhan nga natungdan sa maong dapit. Dili ba lang puro opisina. Normal. Naabaday usa ka leader way opisina, tanan naa. Pero usay mo biya sa opisina. Kay aron makakistigos, makatestimonyo mga kalambo, makapamatuod kung unsa gyud ang tinuod nga sitwasyon. Mabitaw nga panahon sa mahandom nato niya, panahon sa adlaw sa kampanya, pagpasabot sa tao, tanang leader, tanang politiko mga kampanya. Padasad og tao dito, tabag kampanya. Pero muabot magyunis ka barangayan, muhigda pa mga kalambo. Ingon-ingon pas mga katawhan kay ang suliran nga tua sa hilit ug ang suliran nga niya sa medyo na dapit-dapit sa highway mga kalambo kining ni arbas duol ba medyo dili kayo pareho pero maurang makapahasol unya ang katawhan sab didto sa hilit nga bahin ganahan sab mga kalambo okay ni inakita sa footage mga kalambo ato ning gituyo mga kalambo sa paghandom tungod kay atong gihisgutan kanang pulong energetic sige naman tagkadungog ana besang kung di mulihok ang leader pag abot mga adlaw sa kampanya mga kalambo naagyo ng energetic pero sa akong tanaw sa akong paghubad sa paghulagway nako mga kalambo kay in English man ang energetic kanang dili kapuyon angay na gud unta ikapoy angay na gyud kapuyon pero di man kapuyon ngano man naa sa iyang panglantaw naa sa iyang pagkasiya sa pagkasiya ni Gobernador BAMBI EMANO nga serbisyo nga tos katawhan ang gihunahuna hisgot og batan-on serbisyuhan hisgot og mga katigulangan mga senior citizen ay dunay provincial convention sugyot ang iyang mga kaubanan mga kalambo
ni Gobernador Bambi Imano hisgot-hisgot des Kapitolyo Provincial sa ilang opisina, mudawat man sab, paminawon man sab, epektibo ni. Mo hinungdan nga ang tanang lakaw ni Gobernador Bambi Imano mga proyekto wala magakapalpak mga kalambo. Mo to nga inyong nakita kaganina medyo kabugangan man to engineer tong kalsadaha to. Pikas kabugangan. Naana siguro yung mga baksan at tus unahan. Di ba? Naana siguro yung mga kanabitong maya ba? Kanang mga ugumay nga magpanon. Kanang dili dagko nga langgam. Hurot-hurot man sa nang humay ang nagdi na to abugon. Tuwa na siguro yung kanang tuwa na siguro yung sag ugmaya dito luyo-luyo adto. Okay di. Kining nakita sa footage. Mga kalambo. Dili ni mo makita maopisina man. Nga mubati ni siya kalaay ni Kapoy. Pero makita nato mga kalambo nga sa iyang hitsura, usahay kulag tulog. Kay doon ay meeting nga giadto. Usahay mga kalambo. Makita nato nga seryoso ang gihunaw na para sa kayuhan sa tao. Pero maulay ni gina, iniglihok. Energetic. Sa atong pagulagway mga kalambo, dili kapuyon. Sustener, lahutay mga kalambo. Pero walay tao nga dili kapuyon. Mabitaw ng tanang tao mo pahulay. Sa mga leader mga kalambo nga istorya daghan walay agi. Sige nagpahulay. Ngano man tibhang mang oras sa kakugi kay kapoy man. Pero si Gobernador Bambi Imano uban sa iyang mga kaabag des Kapitolyo Provincial. Mga kalambo, besan pa usahay samok-samukon. Muingon sa uban. Binulano na ginang tinuuray kay samok-samukon. Kana bang pangitaan magpaaging mga kabalda ang planong serbisyo mga kalambo. Labay naman to atong miaging simana pilato ka simana nakalabay. Kumusta ang TRO? Kamo nakadungog mangyud mo. Mga kalambo kamong naminaw, nagsunod din ay isgutan ng TRO. Unsay nahitabo? Kalma lang. Sigo Bambi Imano nga naghisgot. Pati ang lambo sa Misamis Oriental. Pabuton talang ng 20 kadlaw. Ang serbisyo dihay TRO, dihay na ay COVID, nahunong ba? Di pud kapuyon ang resulta sa serbisyo. Mo na nga ang katawhan sa mga kalambo dili sad magpanuko, di magduha-duha. Pagpabati sa ilang di pud kapuyan nga mga tao nga mapasalamat, sumbalik pasalamat ngadto ni Gobernador Bambi Imano. Dili kapuyon. Mo nay paghulagway nato mga kalambo sa energetic. Pero mao lagi ni sa atong giingon, timan iragod. Pag-eleksyon sa 22 pohon sa umalabot mga kalambo. Kadungog ng mga tao anang energetic. Mao na mga kalambo nga ang lalawigan sa Misamis Oriental sa liderato sa padayon Pilipino uban ni Gobernador Bambi Imano. Mga board member o mga kasaligan mga kalambo des Kapitolyo Provincial. Gipamatud-an sa lain-lain nga mga may katungdanan sa atong kagamhanan mga kalambo manasyonal man o dili. Unsay ehemplo, unsay ebidensya nga gipamatud-an, naay mga awards, naay mga pasidungog, kana bang papel, kanang papel ba nga gikan sa lain-laing mga ahensya mga kalambo o niya address to Misamis Oriental. Wa ma-address sa laing probinsya ha. O niya pagpadagan o liderato giila nga si Gobernador Bambi Imano. Nganong naingon ana? Ingon ana ang kahimtang o sitwasyon mga kalambo. Dili lagi kapuyon. Besan pa kun ang bayhon mga kalambo. Makita na nato nga medyo hapo man, kanang nanay pagka kanang anpanlihok ba, nausab na. Pero ang utok ug ang kamot ug ang tiil mga kalambo ang panghunahuna dili kapuyon.
Energetic. O, bantayan ragon ninyo sa akong pagsubli. Karong eleksyon pohon. Labinag mga kakampi, mga kalambo ang mo natural mo padayag. Sagway na himo. Naagihapon ka nang gitawag mga kalambo og energetic. Pero tinuod gyud nga dunay tao nga energetic. Mao na mga kalambo nga ang lalawigan sa Misamis Oriental og si Mr. Glenn Garcia mo imong istoryahon og kaha maminaw ta sa pamahayag ni Mr. Garcia mga kalambo. Lahi. Lahi ni Go Bambi. Nga naman, muhimo og kayuhan sa ginagmay. Muhimo pug kayuhan sa bulto. Sa dinagko ba? Sa nagtanaw telebisyon, mauni. Mauni mga kalambo. Atong paminawon lakbit, salamat engineer, atong paminawon si Mr. Glenn Garcia. Nganong nakaingon siya lahi. Mauna mga kalambo. Glenn Garcia. Director sa Cooperative Development Authority sa Region 10. Isa si Governor Bambi Emano sa mga ilan lang nga gobernador na very supportive sa kalihukang pang-kooperatiba. In fact, as I have said kanina, dili man tanan mga leaders nato supportive. Na mga supportive na po dili. Pero si Governor Bambi Emano is one of those nga grabe ang support yun niya sa co-op sector. Swerte ang Misamis Oriental kay gi-appeal yun niya sa iyang platform of government ang cooperative sector. Unsay main reason nga nahimong cooperative champion ang Misamis Oriental? Misamis Oriental has been known as a co-op country. First sa Region 10 and then in Mindanao, na known na po siya nga ang Misamis Oriental is bastion or bedrock of cooperative sector. Masustain na siya tungod kay napotay panggamhanan sa Misamis Oriental nga very supportive sa co-op. Dili lang sa mga gagmay, kundi pati po sa mga dagko. In fact, gusto ni Gobernador nga pangmalakihan gyud ang himuon sa ato ang kooperatiba. Ako, nagpasalamat ko kay Governor Bambi Emano kaya ang iyahang brand or style of governance is broad-based approach. Pakita niya na ang gobyerno, anaaman, ang Misamis Oriental, one of the advanced provinces man economically. Pero wala siya ni hunong din ha. Iya pong gitagaan ng pagtagad ang pag-asenso po sa dili lang sa mga inunta nga mga elite people diri sa Misamis Oriental kundi gitagaan po niya og pagtagad ang katong mga ordinaryo po natong mga kaigsuonan pinaagi sa kooperatiba. Unta nga tanan leaders nato ingon ana para ato yung ma-ensure ang parang ginaingon nato nga inclusive growth, inclusive development. Ato lang na makabuot pinaagi gyud sa kooperatiba. Gov, daghang salamat. Ingon mo 2 or 3 years ka na lang last term nimo ni daghang salamat kay gihimo nimong isa sa imong mga legacies ang pagtabang sa tuang mga kooperatiba. So daghang kayong salamat. Manghinaot lang pud ko nga amo puli nimo yung ana gihapon ang kakugi sa pagtabang sa tuang mga kooperatiba dinhi sa Misamis Oriental. Inyo nadungog mga kalambo ang pamahayag ni Mr. Glenn Garcia, Regional Director sa Cooperative mga kalambo. Unsay iyang sulti sa katapusang bahin, manghinaot gihapon ko nga sa Misamis Oriental ang mosunod ni Mugob sama nimo. Sa panghinaot nga bahin. Klaro mga kalambo nga sa panghinaot nga bahin mga kalambo nag-ingon gyud mga kalambo nga ang mosunod. Pero kung ang mosunod mga kalambo muanhag hapon anapot siguro yung meeting panalagsa kay mga musta. Pero ang konsepto nato mga kalambo ang pamahayag ni Mr. Glenn Garcia taas ang panghinaot ni Mr. Garcia kay Lasterman, di ba? Naghisgot siya nga
ni nakasalas ng gob. So guys, go siya ang musunod kay ibaw ka Pilipinas, siyam ra man na katuig kung diretso ang pagserbisyo, pag ikanapulo lain na. Klaro mga kalambo nga kanang pulong energetic nga atong gisgutan kaganina, mga kalambo, naay ebidensya ana nga dili gyud sayop kung hilabihan gyud kahusto nga tawgon si Gobernador BAMBI EMANO og energetic. Nga man sa nagtanaw telebisyon o nay awards, tagaan batag awards mga kalambo kung puro ra plano, tagaan ba? Pero nganong daghag award si Gobernador BAMBI EMANO, energetic lagi. Angayan gyud pahinungdan anang punto o pulong mga kalambo nga energetic. Dili kapuyon. Kini ra bang energetic? Dili kay kamot rag tiil ang galihok ana. Kini ra bang energetic sa akong tan-aw mga kalambo? Sa akong tan-aw, mga kulang nagtulog. Ngano man, bisag higda na kasi hunaw-na unsay maayo ditong barangay to unsay maayo atong lungsura to. Maayo galing tong sugyot ni board member, maayo galing tong sugyot ni ma'am. Wala dugay makatulog. Di malalis usahay nga mutambong si Gobernador EMANO, yes. Gobernador BAMBI EMANO, mga kalambo, sa programa kay mutingog man og program. Apil na ka-energetic ang program. Mga kalambo, kay mugahin yung panahon, gawas lang dunay lakaw, nga importante. Maunang usahay, mga kalambo, makita sa mga tao sa Kapitolyo, mga taga-opisina, nga medyo lahi mabayho ni Gob. Nga naman, bisan na lagi gangay na ikatulog. Ambot lang ng normal schedule sa kaon ni Gob, nakauli bas oras nga gusto. Gani usahay, gaduda ko, ma-adjust gani. Og meeting maalang-alang o unsa pa nang uban. Mao nga gikan sa lugait, bali paingon sa magsaysay mga kalambo, ang taga magsaysay kung magbuhat og proyekto si Gobernador BAMBI EMANO, malipay ang taga lugait og ubang kalungsuran. Ngano man, sa balita lang, pananglita na, nagbutang dito, nagsiminto og kalsada dito sa magsaysay nga bahin. Mga kalambo, taga magsaysay ra bay malipay? Tuabi dito kalsada nga gisiminto. Dili. Apel mga kalambo ang ubang lungsod. Ngano man? Uy, nagsalamat. Dunay gisiminto si Gobabi dito. Bali na po proyekto sa uban diri second district. Ang taga dito na po first district, malipay gihapon mga kalambo. Ngano man? Tuasab di ay po proyekto dito. Nganong proyekto dire, proyekto dito. Nganong programa dire, programa diha. Hantod nga natukod ka ng farmers market. Ngano man. Kay sa ako nang giingon, gawas nga angay gyud pahinungdan si Gobernador BAMBI EMANO niya ng pulong energetic, naa pa po'y pamaagis programa mga kalambo nga giayo sa pagtuon. Mao nang dunay pulo nga gitawag og lambo, limpyo, antigo, bungahon, bahandianon, organisado. Nagkuyog man ang pagka-energetic o pagka-organisado sa programa. Nagkuyog. Bisag dili nato ipabati sa footage mga kalambo, mao gihapon, do na gihapoy mga opisyal sa laing probinsya mga kalambo nga nagpasalamat ni Gobernador BAMBI EMANO, Misamis Occidental, ay pasalamat. Davao Occidental, sa dihang dunay linog dito, mga kalambo, pasalamat. Resulta ka na, bunga ka na sa programang pagtuon, giayo pagtuon, giayo pagpabarog, og ingon man, ang nagtuon, ang nangulo sa pagpabarog, energetic. Pero sa akong gingon, sa pagsugod na hisgot ining energetic mga kalambo, madungog nato na kadaghanan panahon sa adlaw sa kampanya.
Oh, madungog na to na. Di na malalis. Basta pagtingog sa MC. O uban pang mga mamumulong mga kalambo. Atong energetic nga leader, naa madungog. Ha. Pero pag abot sa panahon mga kalambo, nga panilngo na ang tao sa nadungog nga energetic, wala. Wala gyud. Sa bahay ni Gobernador Bambi Emano mga kalambo, walay nanukmat og naningil. Asa man tugob ang imong giingon? Wala. Kurat maganing mga tigulang mga senior citizen, 60 paingos, dapit na 75 ang edad. Konbensyon sa mga senior citizen. Ay kurat mga senior citizen. Mga estudyante wa na makurat sa programa. Kung maghisgotag para sa estudyante, ang basic scholar ko ni Bambi, nakahanay sa programa. Pero sa dihang dunay pagpahigayon, nga dunay panagtigom sa tanang nakapahimulos mga kalambo diha sa Taguluan, atong miagi pa itong usa puno katawa dinhi pahiyom sa mga estudyante pati mga tigulang, lakip mga tigulang, mga ginikanan. Balita gani nako, duna gani mga maninoys bunyag ang nanguyog adto. Mo hinungdan nga wa masulod sa Taguluan dom. Pagplano palang daan mga kalambo, kay energetic lagi. O pagplano pa, mutuon ang tao. Mo na mga kalambo. Palambo og kamote dito dagonglong man siguro tong longsura. Mo bitaw na pinakbit sidling og uban pa na mga kalambo. Uban mga kalambo. Na man po hisgutan. Na po hisgutan. Mo ni mga kalambo nga ato ning tuyo nining ulahi nga mga gutlo kay tiwason man ta nato tong pakigpulong ni Bambi Emano, nagka-problema mas internet sa signal mga kalambo. Onya karon taud-taud sa mga kalambo ato sang pamation ang report sa Kapitolyo Provincial. Kung unsa nasab ang ilang ibalita mga kalambo sa atong mga kalambo reporters diha sa Kapitolyo Provincial mga kalambo. Kadtong akong gilakbitan nga basura des lungsod sa Villanueva nga na ibabaw sa Amle Katbalugo or Tagbalugo sakop sa Dayawan mga kalambo. Doon ako'y gisugo sa pagpaadto. Agibutangan nagkaratula. Ayaw ilabay ang basura. Ako na lang po'y manawagan. Kanang tig-drive dihag habal-habal. Try motors, try sikad. Ayaw po ninyo ignaana. Maluoy mos mga tao. Pero naman po'y uban kung moingon nga, wa magoy kalabayan lagi. Naa naman. Pero anus apa? Muhulat ba din ng basura? Naapoy uban pun tagiya pus basura mga kalambo nga di po isegregate. Nganong ato ning gilakbitan agilag pahinumdom kay nakasaad ko nga akong paluapon. Now balik ta mga kalambo, karon taud-taud pamation nato ang mga detalye sa balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Mga kalambo. Sa ako nang giingon kaganina, kung magprogram kami sa LAMBO Misamis Oriental mga kalambo, dili kami ang utor kung unsay among gisulti. Wala na. Kundi amo lang gisulti ang mga sulti sa mga namulong kay nakita ang programa sa lalawigan nga epektibo. Og maghisgot pog awards, di pod kami gabuhat sa award. Og maghisgot pod mga kalambo og dokumento, kaming namulong, di kami ang gabuhat sa dokumento. Naalang yoy dokumento. Di ba? Saan man, na may dokumento, na may pamatuod, ug mag-ingon may nga, tunog na ang ngalan ni Gobernador Bambi Emano sa ubang lalawigan. Dili man namo na hinimo-himo. Hintingog man ang mga gobernador, kay dunay
problema gilihok sab ni Gobernador Bambi Imano. Mauna mga igsuon nga pamatud-an namo dire sa programa ngano nga haom og angayan tawgon si Gobernador Bambi Imano og energetic. Haom gyud mga kalambo. Programa sa kabatan-una naa, panahon sa Miss Orkers naa. Uban pang mga programa nga napaabot gyud sa katawhan. Kini lang turismo mga kalambo. Ang ubang probinsya sa tibuok Pilipinas, 81 man eh. Ang ubang probinsya mga kalambo sa tibuok Pilipinas, gaugmad sa programa. Pero sa lalawigan sa Misamis Oriental mga kalambo, nangaapsan ang pagkatunog adtong mga probinsyaha sa Misamis Oriental sa dihang nahimong gobernador si Bambi Imano. Ug mahuman siyam ka tuig. Buti pasabot nga ang pagpangusog gani wa magsugod sa primerong termino, engineer, di ba? Murag wa magsugod. Ingnon ta. Pipila pa lang katuig mga kalambo ang pagpaningamot sa gobernador sa programang turismo. Tunog naman. Tunog na. Sagdi na lang ng ubang lalawigan nga kusog na ang ilang turismo kay nagsugod pa na 1970s. Kanang Bohol, 1970 pa nagisugdan. Pero na nagyoy pagkatunog sab. Di ba? Kay galihok man sab ang ila dito. Pero dugay na, nag-edad na. Og daghang katuigan, sukad giugmad og gisugdan. Pero ang lalawigan sa Misamis Oriental, pipila pa lang katuig. Natunog na mga kalambo. Sa diha bitaw ni adto nakalabay nga mga bulan mga kalambo 2019, sa dihang gisgot-isgotan ang turismo, gasakaman ang mga turista lokal og dili. Buti pasabot nagkadaghan. Wa magakakunhod. Nga naman, sige magpangitag paagi. Sige pangitag paagi mga kalambo. Kay energetic lagi. Sige pangitag paagi. So, kinili ang pagpalambo mga kalambo sa usa ka lugar, bisan ko pagpalambo sa barangay, lungsod, depende sa leader. Depende. Dili tungod kay ang usa ka leader mao kana mao kadto, diha maila ang leader sa iyang lihok. Tinuod man sab na. Di ba? Tinuod man sab na nga diha maila ang leader sa lihok. Pananglitan, mayor. Di ba ungon ganing kalsada anang dapit sa sentro na, disgrasya na. Pugos yung tawag, agi inig padaplen kay saan man. Pisik-pisik man ang kalsada, agi pug sakyanan. Tao pong agi nga nasugat or di ba gisundan og sakyanan na padaplen yung tinuod. Nga naman depende sa leader. Muna nga misulay ta sa pagtandi sa ubang naglihok sa turismo mga kalambo. Tinuod ang ubang lugar tunog na. Misamis Oriental tunog na sab. Pero pangutana, pilay gintang, pilay pangidaron sa pagpangusog sa leader. Pila ka tuig ang nagugol. Ako bulanon man ko ay 1970s pa na Bohol. Chocolate Hills mga kalambo, gisugda na 1972. Tunog yun. Pila na ka tuig, kamunay kwenta. So, ubay-ubay na sab yun. Kay dugay naman ay kining Misamis Oriental mga kalambo og ang balaod natos pagpangatungdanan sa lokal mga kalambog nasyonal sige glansad kay maayog buhat. Permanente yung daog ni Bambi Imano. Kung wa pa ng balaura nga siyam ra katuig, may gani kay naa, maputol ang serbisyo. Pero way problema. Bisag maputol. Kamao man sad mutan-aw mga kalambo kung kinsay padaganon. Kamao man sad mutan-aw. Kari maayo ni. Mao ni ato padaganon.
O sa gingon ni Mr. Glenn Garcia, akong panghinaot, katuyang katapusang bahin sa pamahayag, akong panghinaot, nga ang musunod ni mo Gob, parihan ni mo, ay kamao masad mo tanaw, o kamao masad mo, kana bang, mo ila ba, kinintawhan na, maayo, kini. Diba, doon ay termino nga sa uban, ang asa ni mag-agi. Sinibuhan no ba ni? O unsa ni pagkalito ka? Kanang giingon bitaw mga kalambog, maayo mo kilates. Oh. Kay daghan naman kong mga pulong karon mga kalambo nga sa una wala, daghan na. Pero mo'y kahulugan. O mo tong miingon ko, ambot, sinibuhan no ba ni pagkalito ka ni? Maayo mo kilates, maayo mo tanaw. Tanawar ko nang iyang mga board members sa Padayon Pilipino, ay mga kugihan, walang gipilis katawhan. Mga kugihan. Gob, mga kugihan. Kay kining energetic nga tao, mga kalambo, dili ni musugot nga ang katimbang tapulan. Ang gusto ni arong tem, mga kalambo, makugisab, labaw sang energetic. Ay mo kalimot mga kalambo, mulong tadta hangtod sa alas 10 sa atong pagpanaguban, into lumanon Lambo Misamis Oriental, kaganina atong subleon, wa madayon ang pamahayag ni BAMBI EMANO, ato lang gikasubo, gumikas problema sa internet mga kalambo. Nagka-problema gyud, nakaputol-putol pagayo mga kalambo, so nindot ug natiwas pa to, pero unsaon man kakulian nga di mapugnan sa gahom sa tao. Dirita sa report mga kalambo, arita sa report doon ay 12 minutos sa di pa mag alas 10 ang takna sa kabuntagon mga kalambo. Dirita sa report ni Lambo Gian El Bambo mga kalambo. Unsay unod niini, mao ni ang uluhan. Pagro mihatag ayuda sa mga gagmayng mangingisda. Di tamaglangan, pamation na to ang detalye niining maong headlines mga kalambo, pinaagi ni Lambo Gian El Bambo. Walay hunong ang pagpanghatod og tabang sa buhatan sa Provincial Agriculture Office Contagro, labi na sa Fisheries Division ngadto sa mga gagmayng mangingisda sa probinsya sa Misamis Oriental. Sa suporta og tabang gikan sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources PFO Region 10 ug National Commission on Indigenous People kon NCIP, padayon sila sa pagtunol og assistance ngadto sa mga indigenous people o mga gagmay nga mangingisda. Niadtong Hulyo 16, 2020, isip kabahin sa ilang tilapia project, mukabat sa 81,740 ka mga fingerlings ang nahatag ngadto sa mga mangingisda sa nagkalaing-laing barangay sa syudad sa Hingoog, sama sa Barangay Balason, Eureka, Hindangon, Kalitay, Kibunggol, Libertad, Tagubtob, Upper Mangilip ug Barangay 20. Ang mga fingerlings ginabuhi sa 86 ka mga individual fisher folks sa ilang kaugalingon nga mga backyard fish ponds. Gawas sa mga individual nga mangingisda, naghatag usab ang Fisheries Division og 8,000 ka mga fingerlings uban sa 24 ka sako na feeds sa Balason Higaonon People's Organization kung hain usa ka grupo sa mga indigenous people na ubos sa programa sa Pagro. Ang maong mga bahog o feeds ang nakatakda ang adunay starter, grower ug finisher aron kumpleto na hangtod sa sunod na harvest sa mga isda. Usa lamang ang mga individual nga mga mangingisda sa syudad sa Hingoog ang ginhatagan og assistance sa Pagro. Aduna pa usab laing mga small-time fishermen ug Fishermen Association nga ginatabangan sa Pagro diha sa lungsod sa Upol ug Claveria. Ang pamunuan ni Gobernador BAMBI EMANO walay pahulay sa paghatag og tabang ingon man ayuda ngadto sa mga mag-uuma og mangingisda sa lalawigan kay kini sila mao ang frontliners kung hisgutan ang paghatag sa seguridad sa pagkaon sa lalawigan. Kini si Lambo Gian El Bambo alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino. Salamat Lambo Gian El Bambo, mahitungod to sa ayuda ngadto sa gagmayng mangingisda mga kalambo. Hinumdum man sab ko niini katong balita nakalabay mga bulan mga kalambo
nga mihatag og unit para pagpangisda si naningkamot si Go BAMBI EMANO nga mapaabot ang baruto katundunay makina. O mao man gani tong panahon na mga kalambo nga doon na po'y pagpanghatag si leader sa segundo distrito mura pog makinara ang iya na mass vaccination, spray and mo na mga kalambo nga diha nimo maila energetic lagi una-unaon ug unsay ikayo lihokon pog dali ang makaayo. O na si Go BAMBI EMANO mga kalambo ninimbahin na samtang nag-report kaganina si Lambo Gian El Bambo sa iyang bahin diri na sabta mga kalambo sa bahin ni Lambo Itel Ipanag mangrove project gibisita sa Pinro. Gibisita sa Provincial Environment and Natural Resources Compendio ang 17 ka-ektaryang mangrove development project nga nahimutang sa Mulugan, El Salvador City sa Misamis Oriental. Tuyo sa kalihukan nga mapalanong pag-usab ang panawagan kung unsa ka-importante ang pagpanalipod sa kinaiyahan. Hilabihan kalipay ni Penderhead Engineer Pasco Valmoria dayong pasalamat nga to sa tarang residente sa lugar tungod sa ilang pagsuporta nga mapreserba gayon ang nasampit nga kahoy isip kapoy anong itlugan sa mga isda. Mato ni Kapitan Arnold Macarandan, dako gikatabang ang nasampit nga proyekto sa mga mulupyo sa lugar. Hilabi na sa paghapak sa bisang unsang matang sa katalagman umadag kong balod sa dagat. Dako kayo nga benepisyo ma'am kay nga tungod aning nay mangrove klaseng kinason ang naikunat kinason isda pasayan pero mao gyapon lagi ato gyapon ginabawal. So dire ang mga pangitlugan sa isda. Pangitlugan sa mga pasayan sa gunsa pa. So benepisyo kay ni sa mga mangingisda gid sa tinudlan. Usa ka benepisyo ang pagprotekta sa mga dagkong balod. Kay kabalo tamang nga natay mga kabalayan diri sa kabaybayonan na pasalamat po tayo nga na mangrove kay pagdako sa balod ila po maprotektar po. Dako kay kong pasalamat sa province kay nga kung wala po sila dili po maplastar po ang pag sa mangrovean sa tinuodlang no. Way back 2010 nagsugod sila sa ilang memorandum of agreement no. Hantod karon wapo kayo ang ilang pagdala. So sa pasalamat po ko ana sa province no. Nakitaan usab kini og potensyal sa mga opisyales sa maong barangay diin sa umalabot nga panahon mamahimo kining isa sa mga tourist attraction sa dakbayan sa El Salvador. Ako si Lambo Ethel Ipanag alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno padayon Pilipino. Okay, Lambo Itel, salamat sa detalye sa imong balita. Gikan to sa Kapitolyo Probinsya, Lambo Itel Itel Ipanag ug Lambo Gian El Bambo mga kalambo. Salamat sa inyong reports. Now doon ako'y ipahinumdom niya naman tapos nga bahin sa atong pagpanaguban mga kalambo. Mahinumdom ta nga usa sa ng labay nga mga bulan giila ang pagpadaga ni Go BAMBI EMANO sa lalawigan sa Misamis Oriental mga kalambo nga best business friendly LGU. Murag mauna ang pagkahanay no. Buti pasabot mga kalambo. Besag asa nga siktas mga kalambo, si Go BAMBI EMANO mga kalambo, giila nga higala, mangingisda, giila. Dires mga mag-uuma, unsay ipangtanom des kaumahan, giila. Nga mahigalaon kanila mga kalambo. Labinas mga negosyante. Negosyanteng gagmay, negosyanteng dagko mga kalambo, pananglitan, maligya ka, mag-distribute kag tubig, mineral. Dire po sa dinagko, giila gihapon mga kalambo. Nganong naa man ang maong pasidungog. Gawas nga na naay plano mga kalambo, mangita pug paagi nga ang mga natungdan nga iyang pahinungdan sa iyang plano o programa mga kalambo sa dihang mapatuman nahimuot. Dili tong gamugot. Dili tong nabikel. O nang prinle. Mudawat pag mga suhestyon, mga sugyot. Usa na sa gipaabot sa katawhan og nasabta nas katawhan mga kalambo kana epekto kana sa pagka-energetic mangitag paagi ba mangitag paagi lalima nimo prinle mahigalaon kay kining leader ang importante
nay disiplina, nay higalaon, mga badlungon bitaw sa Kapitolyo, mga Kalambo. Gipandisiplina man. Pero pipila na to kabuok. Oh, gipandisiplina. Ngano man, panahon nga mga tungdanan, mga Kalambo, ipagawas pod ang hustong pamaagi pagpaabot ngadto sa tao. Ipagawas ang hustong pamaagi. Mauna ang ikahulagway nato ni BAMBI EMANO, mga Kalambo. Mo hinungdan, ato na lang diretsuhon kay niya nagyutas talitapos nga bahin, daghang awards. Daghang mga taga-opisina PNP, ay pasalamat. Pasalamat ganing uban des Cagayan de Oro, mga Kalambo. Pasalamat gani ang uban nga probinsya, mga Kalambo. Kana kung magisgot ag pasalamat kay tinuod pod nga angay pasalamatan. Mo ni, mga Kalambo, nga ang among gibatbat dire sa Lambo Misamis Oriental, mga Kalambo, may basihanan. May basihanan. Naabay punto ba? Ug moingon nga nganong nakaingon man ka Lambo Loy nga friendly LGU ang Misamis Oriental. Na may nagila. Di ba? Nganong muingon man ka nga daghag nagdaig ni BAMBI EMANO bisan ang mga taga Bukidnon. Na amas professor Dinlayan. Dinlayan ba to, engineer? Naaman. Mao ni, mga Kalambo, nga ang pulong ebidensya dili kay papel ra. Napoy ebidensya papel, gitawag dokumento. Pero naapoy kaligunan o ebidensya nga tao. Kadtong tao nga nagsulti kung unsay iyang nakita sa liderato sa padayon Pilipino sa ngalan ni Gobernador BAMBI EMANO ug mga kaubanan. Mao na, mga Kalambo. Onya, wa naman tayo oras ato nang gikaingon kaganina na putol ang natol gyud. Atong ikasubo kay nindot ra bagitong pamahayag ni Gobernador. Onya, naputol gumikan lagi sa problema sa internet. Wa naman tayo oras, mga Kalambo. Akong kauban diri sa Pikas Lawak, Engineer Wano, uban ni Engineer Banson. Sa tanang mga sibian sa radyo nga nagdugtong sa atong tingog mapaabot sa lain-laing dapit labi na sa kalungsuran. Salamat ninyo. Sa ngalan ni Ma'am Jency Ruijo sa RPN, salamat, ma'am. Kini si Lambo Loloy Tutas magpasalamat sa ngalan usab ni Lambo Dondon Erat. Ako muingon, mga Kalambo, alang sa limpyo mataro nga panggobyerno, padayon Pilipino. Wala ning kalisdanan at tunay kasubanan, tuyuning mga kasakit tunagihapon tay kamut na masangpit. Halos mahanaw man ang atong kadasig, nawada na hapit ug paglaong nga mawagtang nga ang kangit-ngit. Ang tudkanos ang matapos kining mga unos, ang pangutana sa dughan nga wala na kasabot. Apan misamis Lord wala
saligan ang tuwa sa langit ug kahit taasan. Hangtod kanus ang matapos kining mga unos, ang pangutana sa dughan na wala nang kasabot. Apat misamis nun ko, dugong Pilipino, kay misamis nun ko. Walay gikahanukan, kay misamis nun ko. Sa pagkubatan, walay aprasan, kay misamis nun ko. Tukanos ang matapos kining mga unos, ang pagkabana sa dughan na wala nang dugong Pilipino, kay misamis nun ko. Walay gikahanukan, kay misamis nun ko. Sa pagkubatan, walay atrasan, kay misamis nun ko. Dugong Pilipino, kay misamis nun ko. Sa problema dili kabyaan, kay misamis nun ko. Dili atrasan, lupag nga dalan, kay misamis nun ko. Kay misamis